Alang sa atong unang maayong balita, atong paminawon si Ray Anthony Chu. Nakubsa na ang kagul sa mga ginikanan. Kinihuban makabaton ang lungsod sa Luway o gupat ka mga bagong jeepneys alang sa ilang programang libreng sakay. 5th class municipality ang Luway ug edukasyon lang ang ilang bugtong sulbad sa ilang kawadon. Apan matod ni Mayor Hilario Lahar Ayuban, bisan sa pagpaeskwela ang pagpamiliti nagpuno sa ilang suliran. Highway man ang Luway, sa kadaghan sa pasahero muminos dito ang kasakyan labi nagting padulong ug tinggikan sa eskwelahan. Resulta, daghan ang sa pagpauli malangan nga gikahingawa usab sa mga ginikanan. Nabugna na to ni programa sa libreng sakay. So unsa ni? So ang atong LGU ni purchase og mga jeepneys na mo'y atong magamit pag patransport sa atong mga estudyante padung sa Tagbilaran ug pauli o uban nga mga eskwelahan nga libre. Matud pa basta alas 8:30 na sa gabi, lisod na nga makasakay kaysa kasakyan mag-inilugay. Unom ka jeepneys pa ang ilang paliton, apan sa kapin sa 1,000 ka estudyante nga nagtungha sa Lila, Lobok ug Tagbilaran, kini kuwang gyud gihapon. Mao nga inay mo palitog van, ang pundo gi-realign ngadto sa 2 ka jeepney pa, hangtod na 10 ka jeepneys ang ilang maangkon. Gawas sa luwas ug libreng sakay, may group insurance pa sila gikan sa LGU Luway. Dili man kwartahan ang lokal nga kagamhanan, ang paggamit sa katigayunan sa unsalay mas gikinahanglan, dako nagikatabang aron ang serbisyo sa mga Luwayanon mapalapdan. Alang sa maayong balita Central Visayas, kini si Ray Anthony Chu, PIA Bohol.